aron dili sila makalangkas sa inuya. Apan ang mga tao nagkapsag kayo, samtang nagpanaw sila, ug nagpagulgul sila matod sa Diyos ug kang Moises. Nagkanayon sila. Ngano gipatungas naman kami gikan sa Egypto, kanini kagnawan. Ino ba kami makamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Ibulan na kami ining pagkaon nga walay langit. Unya ang Ginoo ipadala kanilang mga bipin nga malala ug ipamaak ang mga tao ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan ng Moises o miingon. Nakasala kami kay nagpagulgul man kami batok sa Ginoo ug kanino. Pag-ampo sa Ginoo na iyang ugtangon ang mga bitin. Musa nag-ampo si Moises alang sa mga tao. Ug giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka takol ug ang kaaka bitin kung makakita niini dili mamatay. Musa naghimuduhan sa Moises ug bitin nga tumbaga ug ibutang kini niya sa tumoy sa usa ka takol ug kun ang kaaka bitin tan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Ang mga buhat sa Ginoo.
Diyan niya kanunay ang kinahihatayon sa Diyos. Apan wala siyang unang-unang pagkikutong sa Diyos, pinaagi sa puso, kundi sa iyang paglingon. Kabubutan niya kinihilihan, o isulod niya ang kinahiya sa usa ka sulod. Natawo siya sa mata nato, o nakita siya imong natawo. Napaubo siya ang sinugdanon hantod sa kamatayan. Ang iyang kamatayan sa krus. Tungod niini, ituboy siya sa Diyos nato sa pinagkasang takit sa kalangitan. Kung giyatagan siya ngalan, nalabaw sa tanang ngalan. Busa, manglubod ang tanan. Binuhat nato sa langit. Sa yuta o sa ilalim sa yuta. Sa pagsibuhong sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan magsangyan na si Kristo mao ang Ginoo, alang sa himayon sa Diyos na mahal. Ang pulong sa Ginoo. Ang ginumanakan ninyo. Kinulugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Sa Jesus minungat kang Nicodemus, wala kay nakasakas sa langit, gawas ni atong nanao gikan sa langit, ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kalingawan ang itim nga tumbaga nga gibutang og tubo. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabato og kinabuhing walay katapusan. Kaya mapag-ayos sa Diyos ang kalibutan o turog niini, ginhatag niya ang iyang bugtunganan aron ang tanan na mutuog kaniya, dili mamatay, kundi magabatong Ginoo sa kinabuhi dayon. Kaya ipadala sa Diyos ang iyang anak ng sa kalibutan aron pagsilo, kundi aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa kasawa, nagdulog sa homily, Panginoon, pasahanan ninyo ang inyong krus. Ito pa man na iyan mana, iya pinitulog pasahan yung diarapare. Karoon na itong sa ulo ang pag-imayan sa krus. Diin mo ni ang instrumento sa Ginoo na itandanan maluwas. Ang krus
iilan na pagtugot na kasakit, kalisod, pag-antos, nag-ihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung umalik ka dito sa unang pagbasa, usa sa mga drive ani akong nagpaambit karon, more on catechism kay Domingo kamo sa katekismo mo sa ato tipo naso. Ang mga Israelita ibuhak sa Ginoo gikan sa Ehipto aron sila makasinabi kinabuhi na nindot ngadto sa isahan na lugar. Gahuli na. Niagi sila o diserto, kanya nagkabagya sila kalisod, kapait. Kaning mga butana normal yun isa ng kinabuhi. Taas ko na din na nagkasinabi o kalisod, kapait, pag-antos sa kinabuhi. Taas ka mo. Yan ba na nakapagod yung pag-antos? O naagin tayo kalisod, kapait, o mga sakripisyo. Amen? Normal. Kabisan mo kanawas Ginoo, sinabi na sa siya. So ang mga Israelita, kung iwag kayo pagkaon, kanang gusto nila na sama dito sa Ehipto, ang ilang kalisod, kapait o pag-antos, ni-develop into reklamo, yaw-yaw, nag-ubod. Kinsa man ninyo nakasuway sa dana, yaw-yaw, sa kinatuloy sa kalisod, nagbabot-bot, tumus anak, tumus kapikas, tumus kinikanan, silingan, kas kamo. Kinsa na yung pasabutan niya eh. Yan yung padere. Mauli ang dilit gusto sa Ginoo. Naamang kalisod, naamang pag-antos dilo, kanang ang gusto ka sa Ginoo nga, dawa ka lang, antusa lang. Kung mahimo ka na, ayaw na ko pagbabagbog. Di mamutanan ka. Ang pagbubog, ang yaw-yaw, ang reklamo, sala o dili, usa sa mga nahimo sa mga Israelita. Nidugol sila Moses, nalangkaw man ang istorya. Moses at tuwa ang Ginoo para pasayloon din kay kami nagbabulbul, nagkasala kami. Gamay na lagi ni ako nitupag nga sala. Hindi daghan kayo ipataas ka rin. Ang pagbabulbul, ang pagyaw-yaw, ang pagreklamo, sala. Ingay mo kapag sala at ikulang. Ay nagbabulbul ha? Una, sa unang pagbasa, di ba? Kunya, kanang ang katekismo din daghan na kayo mga Katoliko na dibalhin sa laing hinuan. Siguro, uban sa inyong members pamilya, siguro imong silingan, niadto na sa laing hinuan, kaya usa sa mga pamutana, malagay ang Katoliko, wag din kayo ay tuon. Kunya, umiling pari, mag-explika, magsipatasa rin, kadugay, anak, pabulbul na. Muna ang pamutana, ngayon kayo ang laing hinuan, mudriso na lang sa Diyos ko ay nagapit-apit ng tao. Tao naman ang muampo pang mapaampo pang magkama. Dritso na lang sa Ginoo. Sayo siya. Ay mo malintubang kining unang pagbasa. Ano man lang yun ang mga tao na napaakan o bitin kaya nagyaw-yaw. Nagyaw-yaw man sila niya. Kining nasakitan na ng Ginoo. Niya, ay nagyaw-yawan. Kining paako bitin. Ibaa sila mo, ibaa ka ng uban na namatay. Grabe man kayo ng mabiting, ilaakas na lang. Yung ubang ibaa ka, wag mamatay. Kaya ang nagkabaakan, sawa ba? Sawa.
ang dili kayo la nagting. So nag-first nag-inga o nagpakiloy Moses, palihog ato ang Ginoo, mga iyon kami pasaylo kay nagyaw-yaw manggod mi, nagkasala mi, ina siya nga pasaylo ni. O ngano man nagina sila ni agi man ni Moses. Nagasabot mo? Mo na ang pag-agi na ko sa mga labirhin, mga santo, mga santa, debosyon, sayop dili. Ito po sa bulihan. Sayop dili. Dili. Mamali ba siya? Ni agi ang mga Israelita ngadto ni Moses nagpakiluoy. Tingnan ang Ginoo Moses na pasayloon ni patangkog niya. Ikaduha, Ingon ang Ginoo nga kining sige Moses sa mga kinang napakan wa ko mamatay paghibo o bitin nga bronze unya imoning ibaligtos sa kahoy yung isatang bronze mulihog na bitin dili mulihog larawan imahin sa bitin. Mo na mga doktor ba, kita mo ang doktor na simbolo niya. Di ba na ay bitin? O dili ba na simbolo sa yawa? Simbolo sa medisina. Tambal. Kanya, pagsaka ni Moses, ang mga tao na nagagulbol, na kinonsol, na bakas bitin, naayod sila. Naayod sila. Inasal, praise the Lord. Di ba ka? Malipad ka, kailangan sila. Yung mga sa di ang tubag sa pangutana sa Ilainuan, Exodo 20, versikulo 5, may mga Ilainuan, tanawag yun ang mga Katoliko, ayaw ka mo pagbuhat o mga larawan, nga nasilaw sa dagat, sa ibabaw sa yuta, o sa pinitawag o ng kahanginan, kay ako ang Diyos ng abubuan, paninglong to ka, paninglan tamo, ika sa ikatulo, ito pag nagkaliwatan. Igisulti dito. Yung mga naiana sa mga Katolikong huwag yung tulog Biblia. Yan, dalawa sister, yung dalawa na yung kilino na yung mga Maria, na San Roque, na San Niño, dalawa, ginilig sa Ginoo ang papabuhan ng larawan. Kanya ang Katoliko sa itamay, ikaw, ang buak dahil buak. Kita mo na sa 15 na sus kaloy sa imahe sa mga Birhen Maria. Maso bigyan ang ulo. Na ba? Pwede ko na sila ikihan na may religious offense na kanang provision sa Constitution. Anyway, kung sa may atong tubagan na ilang pangutana, honest siya. Brad, wala ba'y gisugod ang Ginoo na magpabuhat ng mga larawan? Kaya kung naako'y makita, Brad, balik ka na mo. Balik. Katuligong ka sa una ba? Balik na mo. Kunya, kung ako'y makita, pabunyan ko. At hindi na ako kaday. O ba dahil ni? Yan kaya ba mo rin itiksto ha? Uy, iba mo. Maurang mo ito ka. Numeros, Kapitulo 21, 4-9. Terus pare tengo. Numeros, Kapitulo 21, versikulo 4-9. Nagpabuhat ang Diyos o larawan na bitin na bronze. Nagpabuhat. Yang mao niya ang hinungdan nga kaning dili sila kaning bubasaan kay al-kontra sa ilaha sa mana kanang pagpangkabi na isip Katoliko inanglan gyud kaayo aduna tayo kahiban. Amen. Mo ni nga kaning pag-isa gyud ni Moses na ang yun ang mga nagpapagpitin. Ganon, dining krus na itong isaulog karon. Nindot kaayo ang kanang pag-sulti sa atong Ginoo sa Ebanghelyo. Sama nag-iisa ni Moses ang bitin na bronze
bitin na tumbaga dito sa kamingawan, sa ilang, sa deserto. Ug ang mga tao na nagabulbol, na naghinulsol, na napaakan ng bitin, ug bitanaw sa bitin na tumbaga, naayo sila. Iya yung isumpayan mo, mauusap ang anak sa tao. Kung iisa na siya, akong talbon ang tanan, aron ang tanan ng tubo ka na ko, mamaayo. Kung sa mali, sa may picture, sa daang kasabutan, bitin na bronze, ibugkos sa kahoy. Karon, unsa man ang sa bako, crucifijo. Usbon, sa in English, crucifix. No? May cross, ay tao. Crucifix na ay tao. Nagkasabot mo. Kung sa ito'y tao, cruz. Kung na tao, ay Jesus, iransan. Crucifix. Yan mo na ang ipasabot Ginoo, ang anak sa tao, iisa usap. Naglalansan sa krus. Panalitan, karon, yan ang Diyos Jesus, no? Nagpagulgul ka diya, Lord, sa grabihan ng mga anak, Lord, padlungon, diskuso, pandatig, Lord, panusukol, paita niyo, Lord, yakong bana, di Diyos korimik, di sige padyog ka ng padlis-padlis nilong, Lord, di na padyog scatter, Lord, dagang problema, Lord, grabe ka, Lord, kapangin ka, Lord. Niya, mingon si Lord ay, mana ka? Mana, Lord? Ilista ako diha, Nicodemo. Lord, bigyan sa'yo makipuli ni Lord. Hello? Bigyan sa'yo makipuli si Lord. O wala. Di man ka, Diyos. Wala sana. Ipaantos, gilatigo, gidako, ipakauwawan, gilipa, kananan, itansa, apan iyan yung itawag ang tanan, pulong pa sa ikaduhang pagpasa. Di santo siya Diyos, apan wak kinaniya isulpo, apan ang iyang isulpo, ang kinaniya sa kasulubon. Miantos siya, kung ilawag ang tanan, hangtod sa kamatayon sa Diyos. Busa ka ng binuhat, langit manugyuta, pikon ang tuhod, aron paghimaya sa pangalan ni Jesus. Huwag siya nabahos. Na ang kasakit, na ang pag-antos, na ang sakripisyo. Nagtugtog pa ang dugo, ulong pa sa istorya, 5,000 kasaman na siyang lawas. Huwag yung bubahos. Diyos, walay sila. Iantos ang tanan. Nga naman, kung tanas ako, nga naman pala, mayroon ng tanan. Ang kasakit, kalisod, pag-antos, gihimo nga bahandi, gihimo nga kwarta sa Diyos, aron ibayad sa sala. 1:1, 1:7, ang dugo ni Jesus ang nagluwas, nagbayad sa atong mga sala. Episo 1:7, ang dugo ni Jesus ang nagbayad sa atong mga sala. Muna yung pag-antos, kalisod, kapatid. Insan meron din hinag-antos, nagpakitan kayo sa kinabuhi, sa mata sa Diyos, grabe ka ita, kabahandigan. Grabe ka, kadato. Makasaman ka, pero suyo mo lang ka, murag ice, gibutang, tunag-tunag, sa grabe kayo. Imagine na ang ice, no? Niya, gibutang na mo sa kayo, kung siya may tabo, tunag. Kaya imong pag-antos, imong kalisod, o kapait. Kung imong yun ang ikonektar nato sa kapait, pag-antos, kalisod, nag-ibatik sa Ginoo dito sa krus, mahimo siya gitawag ko scientific payment
salvific suffering. Mo ni gisuwat ni Pope John Paul II. Ngayon siya sa gitawag ko kanang iyang encyclical, no? Suffering, ang pangalan ng encyclical, Salvific Dolores. Ngayon siya, suffering united with Christ's cross is hidden meaning. When accepted in faith, it can become a participation in Christ's redemptive work and a source of spiritual growth and salvation for oneself and others. Sa Latin, ay hindi na lang masahan ng Latin, ang sinibuano ani, ang pag-antos, nag-iikusa dito sa krus na Jesus, adunay kahulugan, na kung kini dawaton na puno sa pagtuo, mahimong usa ka pag-apil diha sa makaluwas na aksyon o tinugdan sa espirituhanong na paglamto o kaluwasan sa kadausan o sa tanan na naangay din ng kasama. Tapos po, normal yun ng makantos, magkasakit o kalisod. Kapag nandilig normal, kapag nagyaw-yaw ka, magpapugpog ka o magdaglang. Sa akong kinabuhi, ipanumduman ka sa Ginoo karon. Ako gani, Diyos, nag-antos na po, way sala. Kamu pa ka, nataw lang kung nagkasama kayo. Sa imong kinabuhi, kumusta ka? Duharan. Dugay na magkasimba, dugay na kasi pamina o kumili. Nahimong ka na ba? Pwede ka na ba tawag karoon na mainang tuso? O, sa imong tanaw sa imong pagalingon, makawag mo usap ba ang imong pagalingon, reklamador. Yaw-yawan. Asa man anilo sa imong kinabuhi. Amen. Pagpadayan sa pagpili ng dugo, nagatuwa ko sa Diyos sa mahal ng pagkakapag sa mahal. Sarayin ko sa iyo, kung ang isang Kristiyan ang pagkakapag mo na, kung panamit ang sarayin sa Espiritu Santo, yan ang pinariyan natin sa akin sa mga puso na ilansang sa puso na kaya ito, ibunsan sa mga pinakain, ikaadlaw na isa ka sa akin, igalito sa Diyos sa mga pagkakapag sa akin. Igaling mo malas o pagpapuno sa mabuting sa mga pinatay. Nagagawa ko sa Espiritu Santo at ang Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, sa iluran sa mga sala, pagkabaan sa lawas, at ikamuti tayo pag-ampo sa katawan. Mag-apitan ko sa Diyos sa mahal na nahitunga pag-ayo sa kalibutan, yan ihatag niyang tungtunganan o magpakamatay na lang na dito sa Diyos. Mayroon kita, pinagi sa pagod sa krus, pamagdihan kami dito. Nga ang simbahan din sa kalibutan, makitbator ng Lord ng madaungol, tungkol sa panalingkod sa krus, mag-ampo kita. Nga ang katawan sa makardasod o kultura, makakaplag ang kagawasan at kalinaw, pinaagi kaniya, nagibayaw sa Diyos, ngadto sa kalitasan, mag-ampo kita. Nga sila nga nagbarog ng paabot sa kaluoy o pasayon sa Diyos, makapaklag o paglaong diha sa krus ni Kristo, isip dalan ngadto sa kalinaw
ulit, mag-ampo kita. Nga ang mga masakiton makakita paglao sa hingpit na pag-alin diha sa krus ni Jesus, mag-ampo kita. Ngayon taong isipon na tapos o mapuslanon, alam ka na mo nga ang pangaglong 8 kilo kamumot, mabayan na nato sa altar sa mga santos, mag-ampo kita. Na sila nga na'y katulog diha ni Kristo, mahimluan sa ilang mga sala, pinaagis sa dugong sa sakripisyo ni Kristo, mag-ampo kita. May lugar naman, nining kinabuhi sa sunod, ang among paglabong kanaliya sa krus. Itubog lang mga panabuhi sa mga kaganay, kami kanimong tungkol sa mga kaluwi. Pinagin ni Kristo, ang mong minuto. Amen.